Mateo Kapitulo 4. Unya, gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, Anak ka man kaha sa Diyos. Himuang paan kining mga bato. Mitubag si Jesus, Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Unya, gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad. Ug gipatindog siya sa kinatas ang bahin sa templo ug giingnan. Anak ka man kaha sa Diyos. Ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Diyos magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sabnayon kanila aron dili maigop sa bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, Ihatag ko kanimo kining tanan. Kung muluhod ka ug musimba kanako. mitubag si Jesus, Pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari. busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, mibalik siya sa lalawigan sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto mipuyo sa Capernaum, usa ka lungsod daplin sa lanaw sa Galilea sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon, natuman ang gisulti ni propeta Isaias. Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea, dapit sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, midanag ang kahayag. Sukad ni adto, si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, Hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, Huyog kamo kanako, ug tudloan ko kamo sa pagpanagat ug mga tao. Diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus, ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan, ug mikuyog sila kaniya. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga. Nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok lalawigan sa Syria ang iyang kabantog ug gidala sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa nagkalainlaing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, ug giayo ni Jesus silang tanan. Misunod kaniya ang daghang mga tao gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, ug tabok sa Jordan. Mateo Kapitulo 4. Unya, gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa.
Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, Anak ka man kaha sa Dios. Himuang paan kining mga bato. mitubag si Jesus. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad. Ug gipatindog siya sa kinatas ang bahin sa templo ug giingnan. Anak ka man kaha sa Dios. Ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sabnayon kanila aron dili maigop sa bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, Ihatag ko kanimo kining tanan. Kung muluhod ka ug musimba kanako. mitubag si Jesus, Pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari. busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, mibalik siya sa lalawigan sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto mipuyo sa Capernaum, usa ka lungsod daplin sa lanaw sa Galilea sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon, natuman ang gisulti ni propeta Isaias. Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Hordan, Galilea, dapit sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, midanag ang kahayag. Sukad ni adto, si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, Hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, Uyog kamo kanako, ug tudloan ko kamo sa pagpanagat ug mga tao. Diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus, ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan, ug mikuyog sila kaniya. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga. Nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok lalawigan sa Syria ang iyang kabantog ug gidala sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa nagkalainlaing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, ug giayo ni Jesus silang tanan. Misunod kaniya ang daghang mga tao gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, ug tabok sa Hordan. Mateo Kapitulo 4. Unya, gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, Anak ka man kaha sa Dios.
himuang paan kining mga bato. Mitubag si Jesus. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Unya, gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad. O gipatindog siya sa kinatas ang bahin sa templo o giingnan. Anak ka man kaha sa Dios. Ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sabnayon kanila aron dili maigop sa bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag. Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, Ihatag ko kanimo kining tanan. Kung muluhod ka ug musimba kanako. mitubag si Jesus. Pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, mibalik siya sa lalawigan sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto mipuyo sa Capernaum, usa ka lungsod daplin sa lanaw sa Galilea sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon, natuman ang gisulti ni propeta Isaias. Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Hordan, Galilea, dapit sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, midanag ang kahayag. Sukad ni adto, si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon. Hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, Kuyog kamo kanako, ug tudloan ko kamo sa pagpanagat ug mga tao. diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus, ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan, ug mikuyog sila kaniya. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga. Nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok lalawigan sa Syria ang iyang kabantog ug gidala sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa nagkalainlaing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, ug giayo ni Jesus silang tanan. Misunod kaniya ang daghang mga tao gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, ug tabok sa Hordan.